Hoy, usah ka. Hoy, usah ka. Hoy, tinog. Hoy. Hoy. Asa sakit mo na? Hoy. Hoy. Ano sa din MTL? Sakit kaya kong tail, mamatay na ginagay ko ane. Ano sa din MTL? Napakan ko galas, kubra na ito. Kubra? Di ba ka? Asa man yung pinakan na eh? Basta kayo napakan ko. Tarong dira kay wala kami pinakan o. Basta kikipa ako galas, kubra ito, kubra. Tarong dira kay wala kami tambal abinom. Mau gane, mamatay na gig ko ane. Kala ipatambal na magkala ko. Ayaw, murag yapon, wala sila katambalan. Mamatay na yapon ko. Kung kayo matutag hospital kayo ipatambal ka na ko. Ayaw ra lagi, ayaw ra. Pabilis sa'yo lang magkala ko. Ipatambal lang magkala ko tala. Pabilis sa'yo tala. Ayaw lagi. Tala, ipabilis sa'yo ka na ko. Dili lagi ko. Tala ba? Dili. Bakod. Tala ba? Dili lagi ko. Tala, hospital tala. Murag yapon di ko maayo dito. Ay, sige, ipabilis sa'yo lang magkala ko. Namo ito magpipistaya, di ko maayo ana. Usawa mo ni kala ko, asa ni kala ko talon. Biyahe na laman ko ane, pasagtira kong mamatay. Ay, nabuwan, hindi ka ako pasag na mamamatay. Ayaw lagi. Hospital tala. Dili lagi ko. Tala, bakod mo. Ayaw lagi. Kinag ayaw. Kasi kaya na kuha mamatay ko ba? Tabangan pagani ka, managpa pa ka. Kaya dili lagi ko ganahan mo atong hospital, dili ko ganahan mamatay. Balikangat mo ka. Yung usawa mo ka na ko, usawa ka na ko ane. Kuhan, ganahan. Ayaw ko mamatay. Gusto na akong matuman akong gusto. Gusto niya mo di ay? Kuhan, kanang gusto na akong makakitagdagan ka yung pinapil nga kwarta. Usa nga pinapil nga kwarta yung gusto di ay? Kanang tinaglibo. Dilibo? Sa? Oh, dara oh. Ay, dili ko anak kana kong tinuon nga kwarta. Dili ko lang picture. Ay kang kwarta ni mo di ay? Kwarta. Dara. Salamat kayo. Ay ayaw, palaura man ka ka. Adili, kinahanglan kong maako na. Ay dili na mao, bakit ikaw daang kwarta yun kayo one? Oh, mo na gusto na ko. Ay ako mamatay nga makakwarta kong nilibo. Ay dili ko, buwang. Dili ko ana, bala ka mamatay ka ana. Ay, ang kwarta ba? Ang kwarta ng libo. Muna ako gustong mamatay ka makakwarta. Buwang ni kwarta. Ari na ba? Asa man yung saban niyo mo na oh. Tirahan ka gay. Ari ba? Ang kwarta ba? Ako lang nagsinuan. Ay, ang kwarta ba? Ay na! Ay na! Ay, klaro. Mga tao, pagka dalawa ang kayo mga tao, hanin, noon na. Na. Ya. Uy, ano man? Sakit yung ngipon ya. Ang saan man ako magsakit ng imong ngipon? Gusto ko mawala ng sakit anak. Sakit na kayo. Oh, di ipaadto lahat ng klinik or sa dental ba or mawala ng sakit ana. Oh, dili ko no sila makaayo anak. Kaya grabe na ko no pag-ayo. Labaw ko wala ko katabang ana. May magdentist ko kay. Pero mawala raman ng sagpaon. Ha? Ang sagpaon mabuang dili ka samot tipo ng sakit anak sagpaon. Dili kay maayo man kunig sagpaon kay kapila naman gugurigi sakit tagtango niya. Pag sagpa maayo dayon. Oh, di sagpahan na. Dili kinahang lang ikaw mo sagpaan eh. Mabuang kadili ko mo sugot anang mahinay kan kana kog sagpanan di bi ko ana. Sige maya bakit sakit na bi kayo. Maluoy po ka na ako. Sakit yung tango ya. Ang bala ka kadili ko pasali ka na